Hi everyone, my name is 𝗗𝗶𝘀𝗃𝗲. Join me as we learn and unlearn things and make new discoveries. This is 𝗗𝗶𝘀𝗃𝗲𝗄𝗆𝗍𝒑𝒠�coveries. Today's episode is still part of our series dedicated to women in line with the National Women's Month celebration for March. And for today, we are going to show some love to a woman who has been the subject of ridicule and bullying online for several years already. Kung taga Cebu ka, kaibaw ko nga kaila ka niya, and kailasab ko niya actually in more ways than you think, because this woman and I are somehow connected. You see, 11 years ago, I was a young journalist. I was a TV reporter and I was out on field gathering news, and I happened to receive a report regarding a stabbing incident involving a minor back then and a member of the LGBTQ community. So I went to the area, actually here where the incident happened, and I was able to interview the mother of the minor who was allegedly involved in this particular incident. And she was outraged with anger during that interview, to the point of saying a lot of vulgar words, which were honestly somehow funny if you come to really think about it. But of course, since a lot of explicit words in Bisaya language were said during that interview, of course, only a small portion of it made it to TV. However, since a lot of colleagues found that interview somehow odd and somehow funny, the entire raw clip was passed around by several colleagues. And fast forward to many, many years after, I was no longer with that TV network. I was in Australia for my master's degree, and I was just surprised when I found out that the entire clip was already uploaded online. I'm not pointing fingers at anyone. Actually, I tried to ask my former colleagues if they were responsible for the uploading of that specific video, but of course, no one would admit. Again, I'm not trying to blame anyone here, but someone did upload that video, and it devastated me so much because, of course, the face of this woman was flaunted there online to be made fun of. And I honestly tried my best to message every single person online who shared that specific video to kindly take it down, until I could no longer message all the video uploaders because it spread like wildfire. And fast forward to a few more years after, I was just surprised to see the huge transformation of this particular woman. Lahi na gyud ang iyang itsura, guys, compared to how she looked like 11 years ago. And nalipay ko nga gisakyan na sa gyud niya ang joke. In fact, she already created her own YouTube channel. So I was able to finally get hold of her contact number. Ug karon ato siyang kamustahon ug i-pamper in celebration of National Women's Month. Ato siyang bisitahon diri sa ilahang panimay here in Barangay 𝗂𝗏𝗏𝗏, Lapu-Lapu City, and let's see how she is. Dali. Ayo! Hi, Ate Merly! Kamusta? Walang gyapon antos gyapon sa kapait. Ay, sige lang, magchika ta. So, the memories are coming back mo, gid ni. Exact same place kundi ako na-interview si Ate Merly. 12 na katuig ang nilabay. Nalingkod ta. Salamat kayo sa pag-welcome namo sa imuhang Pinoy-anan. Kamusta naman ka, Ate Merly? Guys, tanawa, gidala gid niya Akong jacket pag trending nako, guys. Daghan kay picture nako, mga pulis, mga bugado ana nya. Kanang unsaon man kay na trending man ko sa akong pagka gidaog-daog ko, pero okay ra man kaayo basta mag-ampo lang tas Ginoo, magpaubos lang ta. Mao na siya na naagi na to ang pasensya tanan. Bisan og nag-antos ko sa kumbana, pero unsaon man ingani man ang akong sitwasyon.
ako na lang daw aton. Ayaw sa gilo ko, Ate Merly. Di malalim akong yagian, ma'am. Hapit ko ato na di na ko ganan bukaon, di na ko ganan matug. Tungod sa akong yagian na kapait, daot kay ko ato. Naluoy ko mabiya sa akong mga anak. Di siya ko makalimtan ng akong kaagi. Manuray taon kong mga langgunisa, hotdog. Para na ko i-support nila para eskwela, maninda kong utanon, manuroy kong sinina. Ang akong mga trabaho, puro tinarong. Para lang dyan kong makatabang ko sa akong mga anak. Bakit ko magtuo, ma'am, na mo interview ka na ako. Nagpasalamat dyan ko, ma'am, na nakita. Istoryahan ka na ako sa akong mga problema. Ate Merlini, reach out ko ni mo. Nalipay ko nga nakit-anti ka. Kay dugay na ko gusto ta mo, contact yun mo. Actually, ni-message ko sa imuhang usa ka Facebook account. Dugay na to. Kay gusto lagi ko makig-storya ni mo para makahibaw sa gyud ka ba unsa toy tinuoray nga nahitabo. And then, murag wala siguro ni mo nakita akong message. Siguro na ato si mong message request. And then finally, katong nakita ko nga na kay vlog sa YouTube. Merly Vanyo Vlog, unya nasa kay Facebook page para sa imuhang kaugalingong vlog ni. So ay ko og reach out balik sa imuha. Ni message ko and then nalipay ko nga finally imo na gyud kong gitubag nga nakapangay bitaw ko sa imong number. Kay actually I was able to call Ate Merly. I really apologize to her for what happened. Nagsorry ko Ate Merly, di ba kay I did not wala gid ko nakahibalo kung nganong napagawas to siya ang entire interview na to, 'di ba? Because dili ba jud to siya pwede ipagawa sa TV. Kaya ako sad, grabe sad kay ko ka-affected atong panahon na nga nigawas to. Wala ko diri sa Pilipinas ato. Nisuway ko og message sa tanan akong nakit-an nga ni-upload ato or ni-share ato nga video. Nihangyo gyud taon ko sa ilaha and even ako ang family akong ginikanan maka-attest kung sa ko ka-depress ato nga time kay kibaw ko nga di ko ganahan nga kanang bugal-bugalan ka ba sa internet tungod ato. Pero unsa ka sa makatong hitabo ate nganong grabe man kayo ka kalagot. Wala ka nakahuna-huna sa katong mga words pod nga imuhang na-mention. Sakit po ka ito yung ibanulti na ako pang-lockdown sa akong pagkababay. Mupay badlungon pa kaya akong paris niya. Iya pa dyan kong gingon anak. Pero kamusta naman mo atong pace naman mi ato okay kay na mo. pag kuan niya ako man toy naghikay si ang mga kanang papel sa ospital. So wala na sad siya ni pasaka og kaso. Wala kay di po malalim ayang bastos na ako. Sakit po kay ito yung gibuhat na ako Pero nagpasaylo ay na lang mi kay pasaylo mga nang Ginoo kita na bantaw. Pila ka buki mo anak Ate Merly? 5. So nakapaskwela kasi imong mga anak, pinaagi aning mga trabaho nga imong na-mention. Oo, nagkanay-hinay intang ko pamaligag utanon mga sinina. Susuroy ko mga surisog, mga snack. Yan naman to yung nagtrabaho diya sa construction, naghatod ko mga sudan, init lagi kaayo kay nag-antos lang ko para maka-eskwela nga ako mga anak sa tinarong na trabaho. Ikaw Ate Merly, unsa man imong unang reaction pagkabaw nimo nga na upload to siya nga video? Dili na ko magpakita, anak na ko sa bahay niya. Wala pa man to mauso, mas ang pispas mauna na magpismas ko kay mauwaw ko niya, maingon na pa-picture ta ato niya. Di ba ako artista mauwaw ko mama. Pero giunsa man nimo pag-abot sa point nga imo na lang jung gisakyan ang kani imong pagka-trending nga naghimo na lang jud ka og imong YouTube channel, nag-vlogger na ka. May nang tambag nako na pag-vlog niya, wa ko'y kalibutan unsa nang vlog. Kay akong gipokus ang akong pangwarta na kana siya mamaligyag utanon, manuroy og mga sinina. Wa ko'y kalibutan unsa nang vlog nga namon toy nagtabang nako nabuutan sa to siya. Siya tabangan ti ka unsaon pag-vlog. Nga mo to gibuhatan ko nilag account. Pero nalingaw na sad ka sa imong pag-vlog. Oo, kay permiro ana mauwaw mo ko ato niya niingon man ayaw lang uuwaw kay vlog man Mo to nag-vlog na lang jud ko. Nya kamao na ka. Kamao na ko ma-acting. Bitaw ko mo TikTok pagay ka. Sayaw. Tudloan mo ko sa akong anak sayaw ma. Mo to na, musayaw lang sad ko.
So makita sa din si mong vlog karon. Kaya nag-video mas ako. Oy guys, follow mo ha sa vlog ni Ate Merly. Unsay pangalan sa imong YouTube channel? 𝗵𝗲𝗀𝗃𝗏. 𝗵𝗲𝗀𝗃𝗏 sa YouTube o sa Facebook. Show her some love by sending stars sa iyang Facebook account, diba? Gagmayng tabang para ni Ate Merly. Nya karon kamusta man ka? Okay na. Kay, in fairness, Ate Merly, nalipay ko nga nakakita si mong transformation. Kaya katong 12 years ago, payat pa yung kay kaato. Daot kay karon kini bloom lagi ka. Unsa may sekreto nimo? Kuan na lang ma'am kanang silang kog ampo sa Ginoo ba na kanang tagaan ko niya og kanang kusog ya tagaan po ko niya pasensya para na murag mo gana akong kaon. Sa una wa jud gana ay kanang kag may rekog kaon kay Ano man? kanang nauwaw lagi ko atong gi-post lagi ko. Wa ko'y tarong kinatugan ato. Ya mo gawas biya ta na may pa-picture ta mao matong na trending ana. Siyempre mauwaw biya ta mo. Pero imo na lang siyang gisakyan sa ilang binuang, imong description sa imong. Kay daghan man kuno kog mga advertise sa katong YouTube. Tanawa ko nun siya. Ana. Ako hala, uy. Ako man na, uy. Ana niya, mauto na. Dugay kay ko ato nakadawat ato eh. Sus, grabe ka na ko atong agwanta. Yung saon ta man na ingon ini naman ko. Muna na. Pasalamat lang po ko sa Ginoo na murag gitagaan ko niya kanang kuan ba pasensya gid ba na kuan hapit ko ato maghikog eh. Bitaw kay mauwaw gi ko gyud. Sorry kay Ate Merly ha. Sorry gid kaayo as in even ako actually ang mga tao nga nakailan ako ug kay Bao nga reporter ko sa una kabaw sila nga ako sad to sa video kay kabaw kaila sila sa kong tingog. So every time nga ila ko makit-an, ila sad kong i-associate ato nga interview. Muna ang ako sad mismo kanang affected sad gid kaayo ko because again dili sad jud ko ganahan nga nahitabo to ba kay ikaw ba jud ang nahimong katawanan sa tibuok internet world ba. Luoy kay ko eh. So again wala di naman good ko dili na ko maka-pinpoint gyud kung kinsa bitaw ang responsible sa paggawas ato online. Kay syempre kinsa may mutugaan, di ba? Tulad na lang ko sa Ginoo. Siya lang saligan ako. Kay wa mo koy mahimo kay tao naman ko. Mao lagi na mutago ra po ko sa hilak. Kay na may daghan mo ingon ako, hala naa man to siya sa YouTube, mao man to siya na. Sus mauwaw ko ma'am. Ate Merly, at least karon yan ko make peace with you and allow me to make it up to you today for a pampering session if okay ra ka. Gwapa naman ka, pagwapahan kag samot, okay ra? Na ikaw gud bahala ma'am. Maikog ko nimo ma'am. Sige, so lakaw ta. So karong adlaw, allow us to make it up to you, Ate Merly, in celebration of Women's Month. Kaya ang babay, di angay yaga-yagaan, angay respetaran, di ba? So again, we are going to take Ate Merly for a quick pampering sesh and hopefully yahang ma-enjoy. Tara! Thank you ma'am. Thank you, Ate Ho. Karon guys, mga ang tag-cup Tanglits na barbecue. Kani din. Pater rendang. Kana siya ma'am, kana guys, kana paterangga. Pater Rendang. Sus, karon pa man ko kakaon gud ani. First stop sa among date ni Ate Merly o iyahang daughter nga si Venus is here at Chiyato. It's the newest dining spot diri sa MSG Square, Pueblo Verde. It's more commonly known as Tamia, no? Diri sa Lapu-Lapu City.
og mga unta og lamian nga paterendang, and of course, the ever-famous Tanglit Barbecue by Miss 𝗵𝗄𝗏 Maayong adlaw. Maayong adlaw, ma'am. Sige, ma'am, can you just briefly tell us about the products that you offer here? Sige. So, there is a Chiyato. It's the first of its kind. Ang tawag na mo ani paterendang. Kay kitang tanan-anad man ta sa pater nga Maranao. So, Mindanao flavors ni siya. Nana siya gitawag og palapa. Nya, kana siya muna siya makapa-spicy sa imong gikaon. Okay. Karon, ang among gibuhat ni Chef JV, ang akong kabana, is that nagbuhat mi og fusion sa Indonesian-Malaysian nga rendang with style sa Mindanao nga pater. Wow. So, mo na nga makita ninyo na siya sa banana leaf because banana leaf is pampahumot. So, United Nations din eh. Oo naman. Welcome to UN. Ganak. Huwag kagabi. So, karon natay 3 ka-offerings dire sa atong rendang. Kani siya mo na atong regular beef, no? Beef chunks na siya. Nya, dili isa na siya spicy kaayo. Kani siya atong spicy nga beef, ground beef ni siya. Unya, mo ni siya katinig kumot for the very kumot. So, anaon gid siya ka. Yes. Okay. Para sa mga maayong mangumutya kani, mao ni ang saktong lugar para ninyo. Kumuta og maayo. Ka, grabe. Mas lamig kung kumuton. Mas lamig kung kumuta. Diba, no? Unya kani chicken na to, of course, na medyo mangita og chicken, no. Nutty nga flavor because naman ni siya desiccated coconut, gata sa ang gilutoan niya. Nya karon because kailangan taog ganahan man gyud nga for the request. Yes. With requestation. Uy, ka grabe. Nagpadata diri sa og Tanglit nga barbecue. Kaya nasa mo ask mo ni Ate Merling nga no sad inato kay siya ka passionate ato ang mong interview. Na wala siya nakahuna-huna ba sa mga wala siya nakahuna-huna ato Ate Merling sa imong mga gipang storya. Ganaw? Naglagot na siya ka ato. Murag naglagot jud ko. Nagigil Wala siya. ko sa akong gulingan. Pero pagkahuman, naka-realize kasi mong gipang sulti. Pura kaingon ko wala oy. Bastos man. Venus, ikaw, kamo ba mga anak ni Ate Merly? Unsa may effect ato sa inyo, ha? Nauwaw yun. Nauwaw. Amo gyapon gidawat kaya inahan man namo. Nagibuli mo ato sa eskwelahan. Yes mo. Mao ba? Sige may absent ano maghilak ko sa usul ano na yung aning ni. Pero amo na lang gidawat ang mga kuwan sa mga classmate. Ano maniud na nila nga wa man ni nanghilabot. Okay man. Oh, June. Yung mo tang ingnan, onya ikaw humot. Mojo, di ba? So, ikaw, Ate Merly, magluto sa kasudan. Magluto og sudan kanang Unsa man imong- kana lang mga bratohon. Like? Pansit, pinakbet, munggos, sahay kang tawgi, ana lumpia. Ano may baligyan mo? Ito construction worker. Isuroy ni mo? Yung pinutos? Di mahurot. Suroy na ko sa mga baybay. Abi na ko ugi mahurot na sa balay. Pwede sad. Why not? Unsa ka oras mo mata, Ate? Luto ka. Kuha na alas 4, mangumpra na ko. Then, kanang mga alas 11, tuan ako dito, kay alas 12 naman ang kuan kaon. Bangting. Oo, nya, bumalik na sad ko, alas 2 inidya, kay mag-snack na po. Manuray na sad ko hotcake o mga Saging. saging, mantika ko. Ako hatod gyapon dito. Yang akong agianan kanang banwa. Dandagan ko, perminti ko hapit madagma. Kay magdahan ko basket. May mo na imong gipaskwilan nila, Venus. Ya manuray ko mga suriso, buwad, usay sinina. Diin sa kusinina. Kuha na kanang nanguan ko na Milo ko ato store ko. Para ko na ipuunan. Kan ba? Kada adlaw 100. Kanang 5-6 ana. Pero pa ka nakakita ani mong pag-vlog, Ate? Pa ka nakahalin? Wala pa ko nasundo eh. Bago pa man ako nakapasar. Hi guys! Karang welcome to my YouTube channel. Karon gi-invite ko ni Ma'am niya.
kanang karon pa jud ko nakakaon og mga disinte na ingon ini. Ya. Kuan kanang akong naong sa una na permintis banwa kay nanuroy og mga sudaan sa mga trabahante construction. Ya, i-support na ko sa akong mga anak para na sila'y ibayad sila project, ilang amutan, then ilang pagkaon. Una na manuroy kog sinina. Basta pait gyud kay ko og panginabuhi pero sige lang kay. Relate man kayo. Ate Merly, ay, ana jud na inahan. Buhaton ang tanan-tanan racket sudlan, di ba ma'am? Para sa mga anak, Binos, unsa man imong kasulti sa sakripisyo sa imong mama para nimo? Salamat nga kay dito mo ni mo di guro ni kay eskwela ka po na araw guro ni sa tingkili ni mo. Salamat kay nahat ka na mo. Amping permi. Hilak na sa Ate Merly. Sige, nag-hilak ka ng adlawa. Makahuna-huna ko na bisag unsa kapait sa akong kinabuhi. Di ko mobiya sa akong mga anak. Wa sad ka ni biya sa imong pag-ampo sa Ginoo. Our second stop was a salon date at Sophisticated Aesthetics and Beauty Lounge for Ate Merly's total makeover session. Na ako sa salon diri, guys. Alright guys, this is it. Presenting Ate Merly Vanyo version 2.0. O diba? Gwapa na kaayo with a brand new hair o brand new nails. Of course, courtesy of Sophisticated Aesthetics and Beauty Lounge. Thank you so much, Sophisticated, for always being our partner at My TV Cebu and Andy's Coveries. Kamusta? Do you love your new look, Ate Merly? Happy ra ka? Happy kay ko na imo kong gipagwapa then imo kong Pakuko. gipa manicure. Mana, thank you. First time bi ani ni Ate Marley nga naka-feel gid siya nga gi-pamper siya no. First time na nakaari ko diri sa inyong Salon. Happy ra man ka. happy kay ko tanan kay first time jud na ako nagpagwapa ko ingon ini. Diba? Well-deserved yun ang pampering session ni Ate Merly. So, ready na siya, guys, sa iyang mga bookings and endorsements. Again, ha, sa mga gustong mo collab ni Ate Merly, andam ragid kayo siya nga mudawat sa inyong mga invitations, sure. Bitaw, uy, i-promote balik ang imong vlog para padayon sila nga mo follow sa imo, ha? Merly Banyo. Hi guys, na ako'y vlog guys. Paki ko subscribe og i-view. Continue kay. Thank you. I love you all. Ate Merly, lastly, be, unsa man ang imong mensahe ngadto sa mga tao nga unahon nato katong mga ni-bash nimo online, unsa man nimo ikasulti sa ilaha? Okay ra inyo kung ibas ya. Kanang ang importante lang na kanang friendly lang ko niya. Kanang makadawat ra ko sa aning bas nako. Habat sa katong mga padayag sa ilang suporta ngadto kanimo. Kay I'm sure nga daghan sa gikag fans. Bisag as ka mo adto magpa-picture gid sila nimo, Ate Merly. What's your message to them? Salamat kaayo sa ni-idol na ko sa ako ang YouTube channel niya katupong na trending ko. Salamat kay tanan ninyong tanan na ning support mo nako. Bisan og kanang problema ka ito nako pero kanang sikog ampo sa Ginoo na maka-survive ko tanan. Una, salamat kaayo sa ni-idol sa akong YouTube channel og katupong na trending ko. I love you all. Thank you sad kaayo, Ate Merly. Nalipay ko nga nagkakita mi balik after 12 years. And again ha, I just want to clarify that bisan man og nisikat si Ate Merly sa nahitabo ngadto kaniya
what happened to her was wrong, period. And again, we hope nga we all learned a lesson from that. But I'm just happy nga si Ate Merly is now a better version of herself. And hopefully, kitang tanan nga nalingaw sa itong nakita sa iyang video. Mupadayon sa ta sa pagsuporta alang sa mas nindot nga kaugmao ni Ate Merly ug sa iyahang pamilya. Thank you, Ate Merly. Thank you sa ni-support nako. I love you all. Labi na nimo, ma'am. Salamat kayo. Thank you. Og sa salon po, salamat kay ninyo sa inyong pagtabang. Humor at someone else's expense is bullying, and that is not okay. But fine, since Ate Merly's video has already given a lot of netizens a good laugh, let's now try to look at it more maturely at a medical point of view. What does it really mean kung baho ang imong B? Let's find out in our next episode of Andy's Coveries with OB-GYN Dr. Adele Montuerto. This has been Andy, and I'll see you in the next one.